Okay, welcome back mga kaigsunan no. Nasa tagkaron mamahon sa tagkaron mga kaigsunan, magluto-luto na sa pag maglingaw-lingaw da. So, ato na pagkasugdan magluto ta karon og utan nga binasuy nga kamunggay, batong, talong ug ganas ug alugbate. Lima. Mangwa ta to silingan. Here we go. Okay mga kaigsunan, humana ta pagpangwa sa tukotanon da. Tara. Na talong na to ganas ug alugbate ug kamunggay. Aton pagsunan man kuno mga kaigsunan mas uyon. Okay. Aton nang let's do this na. Totoo na lang. Okay, ganun mga kaigsunan, luto na nga tong utan nga basuy. Utan. Talong ug batong. Luto na gid. Kamatis na yung nanay ginamos. May pumamaho dia. Shout out ka rin ni Joan Gamlot dia. O sa mga Bakaro pamilya na da sa Korean. O sa Upol. Mga Gamlot dia, nagunggong dia. Hi, gusto mo dia. Okay lagi na sa mga FW da, ito mga kaigsunan da. Ano na sa kita magkaon-kaon. Okay, masugdan na ito pagkaon. Kinagis na lang yung rason magkakatali kayo kung basta sa puna, mas kinabili po natin ang likas to choose. Okay, barams. Og shout out ko sa mga Laurenti diyan, especially George Laurenti. Go. Kaon sa tagaw. Hindi yung tanong ka. Las o yun. Batong. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniisip mo pa? Baby ko, hanggang saan ang tamis ng iyong